igsuon kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Pauline's sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikalimang Domingo, sulod sa tuig. Tema: pagkaalim sa sakit sa kahiladman. Mga igsuon karong adlaw, gipahinumduman kita nga wala kita mag-inusara sa atong mga pag-antos. Ang Ginoo dili buot nga kita iyang mga anak mag-antos. Ug tungod niini, iyang gipadayag ang iyang kaluoy ug paghigugma kanato diha sa iyang kasakitan ug kamatayon aron kita maluwas diha sa iyang kabanhawan. Mao nga isip mga disipulo ni Kristo, gihagit kita sa pagsunod sa iyang mga lakang sa pagpadala o kahupayan sa matag usa kanato aron sa ingon nga paagi hinay-hinay nga maalin ang sakit nga atong gibati sa kahiladman sa atong kasing-kasing. Dili kita mawad-an og paglaom nga ang Dios taliwala sa atong mga kasakitan, siya kanunay nagpataliwala kanato. Andam ba usab kita nga mabuhat sa iyang kabubuton aron kita sa kanunay mahiusa kaniya? Pamalandungan nato kini. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Archimedes Joaquim Lacheca, paring Jesuita, inabagan sa pag-awit sa Pauline's Friends. Palihog manindog ang tanan. Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo nga kaninyo, manasap kanimo. Igsuon kining atong misa karon sa ikalimang Domingo sulod sa ordinaryo nga tuig, ato kining ihalad o ipahinungod alang kaninyo mga igsuon namong masakiton o nag-antos sa nagkalain-laing balatian nga hinaut-unta nga ang grasya nining santos nga Eucharistia maghatag kaninyo
makanunayon nga kusog diha sa pagsalig, pagtugyan o paghigugma sa atong Ginoo, taliwala sa kalisdanan. Sa pagsugod ni atong santos nga misa, atong dawat nga kitang tanan ang inahanglan kanunay sa panabang ug pasaylo sa Ginoo, busa maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong ayuson, kay nakalapas sa pagdakuyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa aming buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa na mo sa pagyaman sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong ayuson, aron ninyong anak ko sa Ginoo ating Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Jesu Cristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos ito sa Mag-ampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod. Sila nga nagsalig lamang sa ilang paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Job. Uluhan 7, tudling 1 ngadto sa 4 ug 6 ngadto sa 7. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabug-at nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot, ang matagabii naghatag kanakong kaguol. Kung muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii, ug mangandoy sa kadlawon. Nanglabay ang ako mga adlaw nga walay paglaom. Mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Daigang Ginoo kay siya maayo. Awitin pagdaig ang atong Diyos kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundo ang nagkatibulaag sa Israel. Iyang giayo ang masulupon, iyang gihunaran ng ilang mga samad. Siyang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Daikang Ginoo nga nag-ayo sa masulupon. Dako gayud ang atong Ginoo, ug
makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban, ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dahutan iyang gisalikway aron mapukan. Dahigang Ginoo nga nagayo sa ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, puluhan 9 tudling 16 ngadto sa 19 ug 22 ngadto sa 23. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit gisugo man ako sa pagbuhat ni ini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan, sanglit nagbuhat man ako ni ini, ingon nga katungdanan ko. Nagpasabot kini, magisugo ako sa pagbuhat ni ini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko, ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad ni ini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago, alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadya kita, umagmaya, magmaya. Maugini ang adlaw, magihimo sa Ginoo. Magsadya kita, umagmaya, magmaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaan ikaw, Ginoo. Ikan sa sinagoga miadto sila sa Pinoy-ana ni Simon ug ni Andres. Ug kuyog nila sila Santiago ug Juan. Nining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus dito, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus sa masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha giwasan sa hilana ta masakiton o unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod dito magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-lain mga sakit. O iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan kanila.
wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod o miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakita nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasigpit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila. Kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga, ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil kung ikaw, Kristo. Kining unang pagbasa nagulagway ni sa mga pagbati nga hangtod karon tinuod nga masinati nato. Una sa tanan sa atong mga igsuon nga masakiton. Samtang naminaw mo sa unang pagbasa tingali inyo po ning masinati diha sa inyong kasinatian nga ang adlaw bugat sama sa usa ka palasunon nga hinaut unta kuhaon diha sa atong mga bukton. Sa mga masakiton usahay pag magbisita ko sa mga ospital diri sa Davao, ug na ang ilang kanunay nga masulti kanus apak kuhaon sa Ginoo kining palasunon. So ilang ipasabot ang ilang balatian. Kaya ang matag adlaw sama sa ingon ni Job mabugat sama sa pinugos nga pag-alagad sa lakton nga pagkasulti way lami kanunay usa ka pagbangutan. Apan kung atong pamalandungon ang kasinatihan ni Job kini usa ka pagbati nga gikan sa usa ka kasinatian nga ayahay sa tunguna. Ana kani ang tanan. Kung sa usa ka hitabo kini tanan gikuha kaniya. Ang iyang anak nangamatay, ang iyang asawa mibiya kaniya o ang iyang mga katigayunan nahanaw. Kung karon nagpalimos siya diya sa daplin sa dalan. Kung kining iyang pagbati, sama po ni sa pagbati sa kadaghanan nato nga nakaagi sama dili man siguro pareha ni kagrabe. Sama ni ini. O si Job nagpulagway siya sa kasagarang tao nga nag-agi o laom nga pagsulay o mapintas nga kapalaran sa manini. Apan sa katapusan, kung basahon nato si Job, ang katapusang pulong niya dili man sa kamulo o reklamo. Apan pagtugyan, pagsalig diha sa kabubuton sa Ginoo diha kanina. Ug tungod niini gigantihan siya. Ang katapusan sa basahon ni Job usaman ka malampuson nga pagsulay. Malampuson tungod kay iyang nakitaan o nasabtan ang kabubuton sa Ginoo iyang gitugyan iyang kaugalingon ini. Sa samang paagi si Jesus padayag niini sa ebanghelyo karon nga niyang kinabuhi dili man iyaha no usa ka pagtugyan diha sa sulundon nga pag-alagad sa misyon sa iyang amahan. Ang matag buhat niya usaman kapag bantala sa kaayo ug gugma sa Ginoo alang sa mga tawo nga
mibati nga sila halayo kaniya. Ug ang tibuok ministeryo ni Jesus isip Mesiyas usaman kapag kaput o pagdalit kanila og kahupayan diha sa ilahang kagulanan ug labaw sa tanan, pagpasabot kanila nga ang Dios anaa sa ilang kiliran. Kung atong tanahon ang kalainan ni Job ug Jesus, anaa kini sa ang kalainan anaa kini sa katapusang bahin sa ebanghelyo. Matag adlaw sa kinabuhi ni Jesus, anaa siya higayon nga moadto sa awaaw nga dapit o mag-ampo. Ug kini nagpakita kanato unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi, no? Nga si Jesus kanunay gyud niyang gitan-aw nga iyang kinabuhi usa ka tubag, usa ka misyon, usa ka pagpadayag sa laing tao diha sa nagsugo kaniya. Very unselfish, no? Very altruistic nga iyahang pagtanaw sing kinabuhi usa ka halad, dili usa ka katungod. Usahay upo na atong bation usahay kung atong tanaw natong kinabuhi nga may katungod ko nga malipay, may katungod ko madato, may katungod kong makaangkon ini, no? Nga kung imong giyong tanawon, dili magid mo maangkon. Mag-uulang ta nga kung atong kaning atong atagan o importansya kining right, may right, no? Dili pod pasabot nga maot na, no? Apan kung ato ikumpara na sa kinabuhi ni Jesus, ang importante sa kaniya dili man ang iyang katungod, apan ang katungod sa nagsugo kaniya. No, dili ni lalim o sayong dawaton tungod usa kini ka gubat sa panlantaw. Mga panlantaw, may mga tao nga ilang panlantaw sa kinabuhi nga kinahanglan madato ko, kinahanglan mag-enjoy ko sa kinabuhi, kinahanglan okay tanan. Napoy mga tao nga moingon ang kahulugan sa akong kinabuhi mao man nga kung mabot ang panahon tawagon ako sa Ginoo na ako'y ibilin nga maayong handumanan, na ako'y mabilin nga kaayuhan nga makahatag og inspirasyon sa uban. Lahi po na ang panlantaw. So dinhi sa atong mga pagbasa karon dapit kita sa pagpamalandong sa atong mga panlantaw sa atong kinabuhi. Kining atong kinabuhi usa ba ka palasunon o gasa? Tingali kung ato kining ihalad sa Ginoo nga diha sa pagsalig kaniya base kining palasunon, gasa gyud ay alang diha sa uban. Alang sa mga igsoon atong masakiton, duha man pod ka panlantaw ang sakit. Ini usa ka palasunon sama sa gibati ni Job, usa ka pag-antos, pagsulay. O usa pod ka higayon sa pag-alagad sa Ginoo diha sa limitasyon o balatian. Inumdum ko ani usa ka arsobispo sa Chicago nga si Cardinal Bernardin, Joseph Bernardin. Usa ka adlaw niya na hibal-an niya na say cancer. O naluya siya pagka hibalo niini kay siya man usa ka leader sa ilahang diocese sa Chicago. O usa ka adlaw niya naamguhan niya nga ngano magmulo man ko og magreklamo sa Ginoo. Nga salamat gani gihatagan ko niya og higayon nga makabuhat o pamaagi. So yang gibuhat siya o sa cancer patient. Samtang kusgan pa siya, musuroy siya sa tanang mga ward nga na cancer, cancer ward. O magsuot siya og kanang kanang saklawn, magsuot siya mga maskara nga pagtatanaw nimo mga balingaw kay tan-aw,
sama sa mga carnival. So kini yung mga bata nga nay cancer, mga tawa, malipay, makakita kaniyan. Isag wala sila kaila nga siya usa ka obispo. O sa niabot ang panahon nga di na gid siya makalihok. Ang iyang kwarto puno kay mga tao sa mga natabangan niya. Sa mga higayon nga nahumpay sila sa ilahang kasakit tungod nalipay sila makita sa iyang itsura. Naalagid na sa to naalagid na sa panlantaw nato sa atong kahimtang. Pwedeng tanaw nato ning negatibo o magpabili na lang diha o positibo nga pwede nato kining dalhon ang atong kasakit diha sa usa ka pagserbisyo nga makagaan dili lang kanato apan diha sa mga kasakit nga mas grabe pa nato nga gidala-dala sa ibang tao. So yan po nato nga kita malamdagan sa Ginoo diha sa mas hayag nga panlantaw sa atong kinaiyahan. Ang Ginoo wala gatan-aw kanato nga may limitasyon. Apan kanunay nagadasig kanato sa mas taas nga panlantaw o pag-alagad. Sa mga taong walay sakit, gayon pud kini nga tan-aw nato ang mga tao nga may balatian, isip, responsibilidad. Magpasalamat ta sa Ginoo sa iyahang kaayo kanato hinapunta nga kining atong santos nga misa naghatag og bag-ong panlantaw diha sa atong kahimtang o sa atong relasyon sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Atong ipadayag karon ang atong buhing pagtuo. Tanan, Nagatuo ako sa Diyos, Amahan, paggaw sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagatuo ako ni Jesucristo ang iyong bugtong na atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, kung natawag ka ni Maria nga ulay, natanto siya sa sulod ni Poncio Pilato, gilansa sa krus na matay gilubong. Miatyo siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banaw siya. Nisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, nga mahal ug magagawom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhit sa mga minamatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Maigsuon diha ni Kristo sa hiniusang tingog ato karong pangayoon sa atong langit ng Amahan ang grasya sa kadasig, sa pagpadayon, sa pagpaambit sa iyang pulong, sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, kaparian, relihiyoso ug sa tanang nagdumala sa atong simbahan, nga unta sila makanunayon sa ilang kadasig sa pagpaambit sa pulong sa kinabuhi ni Kristo sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa pangulo sa atong nasod, nga unta magpadayon siyang mutuman sa iyang misyon, isip sulugoon sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa nakalisod-lisod natong mga kaigsuunan, nga unta dili sila kawad-an sa paglaom, nga ang Dios mao'y muhupay sa ilang gibating kasakitan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa nagkalain-laing organisasyon o mga ministriya sa atong parokya o sa mga kapilya, mula hutay unta silang mupadayon sa ilang misyon alang sa kalambuan sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang kanatong tanang pamilya, nga unta mahuptan nila ang kabililihon sa maong sakramento sa kaminyoon ug magpadayag kini
Diha sa ilang mahigugmaong pag-amuma sa ilang mga anak, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among pangamuyo. Langit ng Amahan, sa kinasingkasing nangamuyo kami nga dunggo nimo ang among mga pag-ampo. Ihatag ka namo ang kadasig sa pagpaambit sa imong pulong diha sa among isig katawo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo gikan sa inyong mga pamamon. Alang sa pagkayag-pagimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, Dios namo, naghimo ka niining mga binuhat aron labing katabangan ang among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo, Manaw sa kanimo. bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Nihani ikaw aron pagluwas sa tao pinaagi sa imong gahom kay Dios kaman. Apan mo'y imong pagbuot nga maluwas ang tao pinaagig tao. Gisalikway sa tao ang pakikigala kanimo o gikinahanglan niya ang pag-uli nini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa tagauman, puno ang langit.
Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo karon lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ikuha sa upan ug ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga testamento. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Mga igsuon kini ang misteryo sa atong pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, managtubos ka na mo. Pinaagi sa iyong krus, kung pagkabanhang luwas na kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug alagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha ang mahingpit kami sa gugma uban ni Papa Benedicto, ni Fernando, ug ang iyang kauban nga si George, among mga obispo dinhi sa Dakbayan sa Davao, sa tanang kaobispuhan o kaparian o relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita sa Amahan diha sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namong nga anak,
Pasay luha kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasay kami sa nakasalanan namon. Kung dili mo kami itugyan sa panulay, tuwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay inuman ang pingharian, ang nahumungang himaya, ang tunod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagiun ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhay ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang atong panaginip sa unay. Please, please, please. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy-ling, kaluy-ling, kaluy-ling kami. Ikaw nga nagawagan sa masa sa kalibutan, kaluy-ling, kaluy-ling, kaluy-ling kami. Ikaw nga nagawagan sa mga sala sa palibutan, hatagi, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit karon sa bangkete sa Ginoo. Ginuuli ko angay malawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan. Ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamata sila tungod sa gugma niya,
ug tungod sa katingalahan niyang mga buhat ngadto sa mga anak, sa mga tao. Kay gibusog niya ang gigutom o gitagbaw niya ang giuaw. Mag-ampo kita. O Diyos nga nagbuot ka, nga manag-ambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis, itugot ka namo nga hiniusad diha ni Kristo, malipayon kami nga magpugi, pagbuhat, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat nita sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo, Manaw sab kanimo. Manalain kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong santos nga misa, manlakaw kita diha sa pagsalig, paghigugma, o pag-alagad sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaapuhan, ang ngayang pag-autan, bililon-tinig, labaw sa bulawan. Ang limakan sa tawanon kahangturan, ang kalambuan alam sa tanan. Ang tawa ko sa isipan mo, karuman kayo sa yutang Pilipino. Ang kaapuhan, ang ngayang pag-autan, bililon-tinig, labaw sa bulawan. Ang himaan sa tawanon kahapungan, ang kalambuan alam sa tanan. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.